Juan ang simbolikanhon nga pagpadayag kaniya nga may buluhaton sa Dios nga aduna po'y mahitabuan ang buhata diri sa yuta. Ablihan niya kanato ang tilon, ang duha kasaksi sa Dios. Iya kining gisuwat sa ika-11 ka kapitulo sa basahon sa Pinadayag. Mao ni ang nahitabo samtang siya giablihan kaniya ang panan-awon. Nakita ni Juan, gipakita kanato ang duha ka saksi sa Dios nga gipakaulawan, gidagmalan ug gipatay. May saksi ang Dios, duha ka buok. Gidagmalan, gipakaulawan ug gipatay. Mao nay nasuwat sa Pinadayag 11. Ang katapusang tinun-an ni Ginoong Hesus, mao na lang ni siya'y nahibilin. Kini nahitabo sa mga tuig towards the end of the first century, between 98 AD to 100 AD. Igo matapos ang katapusang duha ka tuig sa siglo, sa unang siglo sa edad sa kalibutan, human si Kristo nataw. Si Juan, sa akong gisgutan ninyo, batan-on pa sa dihang nahimo siyang sumusunod ni Kristo. Batan-on siya sa dihang gibautismuhan siya sa iyang sangay nga si Juan Bautista. Kanang pulong Juan Bautista, dili na apelyido. Ang kinaiya gyud sa mga tao sa karaan, ang ngalan may sumpay pero dili apelyido. Ang sumpay naghisgot kung unsay iyang buluhaton. Ang pulong Juan Bautista, dili parehas Bautista nga apelyido karon. Ang pulong Juan Bautista nagpasabot si Juan nga magbabautismo. Kay siya man ang namautismo og mga tao nga nag-ingon, "Paghinulsol kamo sa inyong mga sala ug pagpabautismo kamo." Kay ang bautismo, simbolo man na sa tao nga nagbag-og kinabuhi. Talikdan niya ang iyang karaang kinabuhi nga kalibutanon, dawato niya ang bag-ong kinabuhi diha sa Dios, espirituhanong pagkinabuhi. Munang bautismuhan siya, simbolo sa paglubong sa iyang karaang kinabuhi sa tubigon nga lubnganan, aron simbolikal usab nga maanod ang iyang mga sala dala sa tubig ug muhaw siya sa tubig bag-ong pagkatao. Munay buhat ni Juan Bautista. Apil sa iyang nabautismuhan ang magsuon nga si Juan ug si Santiago. Apan samtang nagsunod-sunod si Juan ug si Santiago, ang magsuon nga anak ni Salome, anak sa usa ka barumbado nga tawo sa Galilea, kay gingalan man ni sila og the sons of thunder, mga anak sa dalugdog, kay ang ilang amahan nailhan nga maton dito sa Galilea. Ang bagis nga tao, busa na isog po nin duha, si Juan ug si Santiago. Samtang sila nagsunod sa ilang magtutudlo nga si Juan nga magbabautismo, kun Juan Bautista. Usa ka panahon ni ana, mi anunsyo si Juan nga nagtudlo sa dalan gikan sa Nazaret ngadto sa usa ka tawo nga naglakaw paingon sa suba sa Jordan, ug misinggit si Juan, "Tan-awa ninyo ang kordero sa Dios nga mikuha sa sala sa kalibutan." Ug milingi sila asa ang tudlo ni Juan nga ilang magtutudlo, ug nakita nila ang pamilyar nga dagway sa usa ka batan-on nga panday nga nag-assist sa iyang amahang panday og furniture dito sa Nazaret. Si Jesus nga ig-agaw igtagurha ni Juan. Nakaila si Juan nga ang maong tao nga iyang ig-agaw igtagurha mao ang kordero sa Dios nga mikuha sa sala sa katawhan pinaagi sa pagpakamatay dito sa Kalbaryo sa krus. Wa pa na mahitabo. Humaniana nga hitabo, mga kaigsuonan, nahimo na siyang sumusunod si Santiago ug si Juan sa atong magtutudlo ug manunubos nga si Ginoong Hesus. Duha sila sa napulog duha kun 12 katinon-an ni Hesus. Pagkamatay ni Jesus, iyang gitugyan ang iyang inahan nga si Maria ngadto ni ining iyang tinun-an nga si Juan. Pagkamatay ni Juan Bautista nga nagbautismo kanila, nakasaksi ni ini si Juan. Pagkayab ni Jesus sa langit, human siya mabanhaw, nakasaksi sab ni ini si Juan. Apil si Juan sa kalihukan sa mga apostolis nga miwalis maayong balita nga na-record sa Buhat Kapitulo 2, diin linibo ka mga tao nga nakadungog sa mensahe ang midawat sa santos nga bautismo pagkadungog nila sa mensahe sa maayong balita. Apil si Juan ni ana ug naglawig ang kapanahonan, mitubo ang Kristyanismo, nagkadaghan kini diha sa Judea, sa Jerusalem, ug ngadto sa Galilea, ngadto sa Samaria, ngadto sa Roma, ug milukop kini sa kalibutan. Ni aning panahona, nangamatay na ang mga tinun-an. Sila si Mateo, sila si Pablo, sila si Pedro, nangamatay na sila pipila ka tuig human si Kristo namatay. Ang nahibilin, si Juan na lamang. Ang tinun-an ni Juan Bautista nga nahimong tinun-an ni Jesus. Puti na iyang buhok. Puti na ang iyang labong nga bungot. Nagwali lang gihapon siya, siya na lay nabilin. Gipang martir na ang iyang kaubanan, gipang patay sa kagamhanan sa Roma nga dili Kristiyano, kay ang mga Romanohon pagano man sila o giisip man nila ang Kristyanismo nga illegal nga relihiyon. Apan sa iyang katiguang, wa siya mahilom pagsultis mga tao sa iyang nakita. Ug misuwat siya og mga libro. 5 ka libro sa Biblia ang sinulat ni Juan. Unas tanan, ang Ebanghelyo ni Juan. Kanang Juan nga Ebanghelyo munay gisuwatan ni anang Juan 3:16. Ang ikatulo o ikaupat o ikaduha, ikatulo o ikaupat mao ang tulo ka epistola ni Juan. Kanang ginganlan sa Biblia og uno Juan or nahaunang Juan, ikaduhang Juan ug ikatulong Juan, munay ikaupat. Apan ang ikalima, sa dihang siya gipadakop sa emperador nga si Domitian, nga hilabihan kapagano. Miingon si Domitian sa iyang mga sundalo, kanang bunguton nga puti nagbungot, tigulang magwawali nga Kristiyano, nga daghan na kaig na kumbirtir, dakpa na. Busa gipadakop si Juan sa mga sundalo sa Roma. Gipriso sa kasuko ni Emperador Domitian sumala Dios. Na hinumdumo sa kaagi ni atong tulo ka higala ni Daniel, ang nailhan nato sa ilang Babylonian nga pangalan si Shadrach, si Meshach ug si Abednego, nga ang ilag yung Hudiyo nga ngalan si Misael, si Hananaya ug si Azariah. Mao na sila ang tulo. Hinumdumo nga nasuko si Hari Dario kay wa sila muluk mo, nasuko si Nabucodonosor kay wala sila muyukbo sa larawang pulawan nga gitukod sa hari, kay wa man sila muyukbo. Dala sila, mga igsuon, sa hudno sa kalayo nga ang kakusog sa kalayo kapito kapilo kaysa inyong gigamit sa inyong sugang. Grabe ka init. Nganong nasabtan natong grabe ka init? Tungod kay ang nilabay kanila paingos kalayo, wa gani makaabot sa daob, maoy nasunog. Apan kining tulo wa masunog kay giluwas sa Dios. Nakig-uban ang anak sa Dios didto kanila sa kalayo sila. So mupuray nahitabo ni Juan. Wa siya maluto sa dihang siya gipirito sa kawa nga napuno sa lana, nagbukal nga lana. Gipahabwa siya ni Domitian ug miingon si Domitian, may anting-anting man din ning tawhana, ibutang tani sa isla sa Patmos. Ang Patmos mao ang usa ka isla nga prisuhan. Daghag mineralis. Murnig Siargao og Dinagat na ay daghang mineral, mga mina nga gipanghabwa sa Roma pinaagis mga trabahante nga way suhol, ang mga piniriso nga Romanhon. Apan ang Patmos na ilhan sab ingon nga isla nga hilabihan kadaghag malala nga bitin. Duha ka butang ang anaa sa Patmos: malala nga bitin ug ang mga piniriso nga gi-exile sa mga Romanhon kay dili nila gustong papuy-on uban sa mga tao sa sibilisasyon. Didto si Juan, tiguang na, apan samtang didto sa prisuhan, nagwali na hinuon sa gidili kaniya nga Kristo. Busa may mga piniriso nga mituo og midawat sab kang Ginoong Hesus sa pagsaksi ni Juan. Hangtod nga didto sa isla, gihatag sa Dios kaniya ang mga panan-awon sa umalabot sa kalibutan nga maoy iyang gisuwat sa basahon sa Pinadayag. Munang 22 ka kapitulo. Karon, mura ta gidaan niya. Sundo nato siya ug makita nato nga siya nag-introduce kanato matud pa sa iyang simbolikanong pinulungan. "Ablihan ko kaninyo ang kurtina kuntilon nga nagtabon sa umalabot aron makakita kamo og umalabot." Now, atong gisaysay sa miaging mga gabi ang pipila sa iyang tagna sama sa tagna niya uban ni Daniel kalabot sa mga mananap nga mapintas nga naas Pinadayag 13 nga sumpay sa Daniel City. Apan karon ang atong tun-an, pinasahi nga tagna. Nakita ni Juan ang simbolikanhon nga pagpadayag kaniya nga may buluhaton sa Dios nga aduna po'y mahitabuan ang buhata diri sa yuta. Ablihan niya kanato ang tilon, ang duha kasaksi sa Dios. Iya kining gisuwat sa ika-11 ka kapitulo sa basahon sa Pinadayag. Mo ni ang nahitabo samtang siya giablihan kaniya ang panan-awon. Nakita ni Juan, gipakita kanato ang duha ka saksi sa Dios nga gipakaulawan, gidagmalan ug gipatay. May saksi ang Dios, duha ka buok, gidagmalan, gipakaulawan ug gipatay. Mo nay nasuwat sa Pinadayag 11. Apan sila, kining duha ka saksi sa Dios, nagmadaugon batok sa nagpanglutos kanila. Muna'y mabasa nato sa Pinadayag 11 versikulo 3 ug 4. Kinsa maning duha ka saksi? Ingon pa dinhi sa versikulo 3 ug 4, kining duha ka saksi mao ang duha ka kahoyng olibo, ang duha ka kandilaryo. Simbolikan hon ra pud kaayo. Unsaon gud pagsaksi sa kahoyng olibo? Unsaon gud pagsaksi sa kandilaryo? Kana gong butanganag kandila, tugsukan nimo, mura kandilaryo may nga na. Simbolo, higala. May bililhong kahulugan alang nimo og nako. Unsa maning duha ka saksi nga duha ka kahoyng olibo og duha ka kandilaryo? Sa Pinadayag 11 bersikulo 2, naghisgot kini nga sulod sa 42 ka bulan ang balaang syudad, ang Jerusalem na, ang katawhan sa Dios ang kahulugan ng balaang syudad, paga yatak-yatakan. Grabe ni kasimbolikanhon. Na ay gidaghanon sa katuigan sulod sa 42 ka buwan. Pila man na katuig ng 42 ka buwan? Ang usa ka tuig, 12 raman ka buwan. Ang 42 ka buwan, wa pod kaabot og 4 katuig. Rather, ang 42 ka buwan, 12 ka buwan ang usa ka tuig. Ang punto na ko mao ni, simbolikanhon kining tanan. Unas tanan, sulbaron nato unsa ning duha ka saksi. Og ngano nga kining duha ka saksi gilutos o giyatak-yatakan pinaagi sa pagpakigbatok sa usa ka gahom nga buot mo patay sa duha ka saksi ug naglutos sa balaang katawhan sa Dios. Ang bersikulo 3 naghisgot sa hubad sa 42 ka buwan kakatuigan. Diin ang duha ka mga saksi, actually ang kahulugan sa duha ka saksi, Ang Biblia. Nganong duha ka man kasaksi? Daan og bag-ong tugon. Nganong kandilarya? Ingon si Ginoong Hesus, ang kahayag sa kalibutan mao ang pulong sa Dios. Mao na giingon ni Hari David, "Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path." Tagaan ta na lang diretso sa kahulugan ang hubad sa duha ka saksi sa Dios, ang balaang kasulatan, daan og bag-ong tugon. Ang lana nga nagsiga diha sa kandilaryo, simbolo sa Balaang Espiritu nga naghatag sa kahayag pinaagi sa pulong sa Dios. Ang kahayag sa pulong, mao na ang saksi. Ang mga tao nga nagtamod og nagsunod sa duha ka saksi, giluto sila, giyatak-yatakan, sulod sa gidugayon nga 42 ka bulan. Now, simbolikanhon kini, ang 42 ka bulan sa Hudiyo nga bulan, ang bulan sa Hudiyo dunay 30 ka adlaw. Okay? Kung imong i-multiply ang 30 ka adlaw sa 42 ka bulan, makuha nimo ang total nga 1,260. Nakuha nimo ang buot pasabot ana? So, ang 42 ka bulan nga paglutos sa balaang syudad kung sa katawhan sa Dios. Ang 42 ka bulan nga attempt sa gahom sa kaaway nga wad-on ang duha ka saksi. Nagsimbolo ka na og 1,260 ka adlaw. Now, kung atong gamiton ang sulundan sa propesiya nga atong gisgutan kagabi, nga mabasa nato sa Ezekiel 4:16, ang usa ka adlaw sa tagna usa ka literal nga tuig. Nan ang 42 ka bulan nga 1,260 ka adlaw nagpasabot og 1,260 ka tuig. Makahulugano na kay sa atong kasaysayan sa kalibutan may period nga miabot og 1,260 ka tuig nga ginganlan sa world history og the period of the Dark Ages. Ang panahon sa mangitngit nga katuigan. Nganong ginganlan manag mangitngit nga katuigan? Kay mauna ang katuigan nga murag milukop ang Kristyanismo sa kalibutan apan nawala ang significance sa Biblia. Ang duha ka saksi. Kanus-a man na nagsugod? Kini nga kadugayon sa panahon gisgutan sab ni Daniel ug ni Juan. Ingon nga panahon sa pagpanglutos. Specifically, kini nga panahon na record ang Dark Ages gikan sa tuig 538 AD hangtod sa tuig 1798 AD. Ingon tingali mo, asam nas Pastor Gulpa nanguha ana nga mga katuigan? Well, punay ginganlan sa atong world history og Dark Ages. Unsa man ginahitabo ni anang panahon na? Ni anang panahon na milukop ang Kristyanismo sa kalibutan. Na unsa una nang gipatay man duha ka saksi? Yes. Milukop ang Kristyanismo, midako ang Kristiyano, apan nawala ang importansya sa Biblia. Tagaan ta mog sample, ha? Ana ba yung panahon na? 538 to 1798. Apil baya diha ang pagka-Kristiyano sa Pilipinas? Di mo kalimot? Kano sa nahimong Kristiyano Pilipinas? Sa gisulti sa world history. March 16, 1521. Diin man na ninyo matun eh sa kantang Yoyoy. Ah, sa atong Philippine history, gitudluan man ta ana sa school pa ta. March 16, gikanta lang ng Yoyoy aron malingaw ang mga tao, aron po dali ka makakat-on ang mga estudyante kung tiso na sila sa ilang mga maestrog maestra. Mao na gikanta ng Yoyoy, March 16, 1521, the Philippines was discovered by Magellan. Ang makahimuot anang kantaha, ang summary ni Yoyoy. Naas tumoy, to Christianize them everyone. Sa ato pa, na Christianize ang Pilipinas, 1521. Unsa may nahitabo anang panahon na? Midunggo sa Limasawa si Magellan ug ang iyang 200 kapin ka sundalo sulod sa 6 ka barko gikan sa Espanya. Pagka Abril 21, nag-blood compact siya. Pag uban ni Dato Humabon. Ug nianang panahon na sa Abril 14, 1521, 28 ka adlaw gikan sa Marso 16, Abril 14, nahitabo ang unang Christian baptism sa Pilipinas. Di nindot kayo, ganahan ta. Muna nga ni atong 2021, celebration katos Pilipinas sa ika-500 katuig ang pagsulod sa Kristyanismo sa Pilipinas. Kay sulod ni anang gidugayon nga 500 katuig karon, nailhan ang Pilipinas sa mga history book sa kalibutan nga the only Christian country in the Orient. Ang bugtong Kristohanong nasod sa sidlakan kung sa Asya. Tinuod po na. Kay gilibutan tas dili Kristohanon nga mga nasod. Indonesia, Malaysia, Brunei, Sarawak, mga Muslim na. Singapore, Cambodia, Vietnam, Thailand, Sri Lanka, Myanmar, mga Buddhist kana. Bangladesh, ug uban pa mga kanasuran, Islam kana. Japan, Shinto, mga Insik, Confucian ug Taoist, daghan ang naglibot nga relihiyon. Ang Kristiyano ra, ang Pilipinas ra. Usa ra ka butang ang alkansi nato. Misod ang Kristyanismo sa atong nasod dili tungod kay ang mga tao na konberter sa wali gikas Biblia. Our Christianity in the Philippines is historically not a biblical Christianity. Our Christianity in the Philippines was a result of colonization. Sa in English na, colonization, nahimo kitang kolonya sa usa ka Kristanong nasod sa Europa nga mao ang Espanya. Si Humabon wala makonverter sa Bible study o sa wali sa tekstos Biblia. Nakig-blood compact siya kang Magellan kay nakighiusa siya nga gidawat sa Cebu ang panggamhanan sa Katsila muna nga gibautismuhan sa Abril 14, 521 ang 800 ka primerong Kristiyanos Pilipinas, gibautismuhan ni Father Pedro Valderrama o girecord sa istorya ni Magellan si Father Figapita. Amo na, kamong nahinomdom na sa inyong Philippine history, ako laning gilab sa inyong nahuna. Ang 1521, diha masulod ni anang period sa 538 to 1798. Paingon nas katapusan kay 1500 na gud. Apan unsa man ginahitabo niining katuigana sa 538 to 1798, daghan. Number one, kadaghanan sa mga kagamhanan, mga gobyerno, mi adaptar og relihiyon. Ang relihiyon nga gipasiugdahan diri sa imperyo sa Roma nga nidako pag-ayo sa panahon ni Constantino sa 4th century AD. Gipadako kini sa mga emperador nga misunod kang Constantino nga wa na magtawag sa ilang kaugalingon nga paganong Romanhon, kundili nagtawag na sa ilang kaugalingon nga Kristiyanong Romanhon. Naman ang Biblia, pero dili na prominente. Na ang Biblia, apan ang tradisyon sa simbahan mo'y mikuyanap. Muna akong giingon ninyo. Kita baya sa Pilipinas, 400 anyos baya tang ilalom sa Katsila. Gikan sa 1521 hangtod sa 1898. Mahapit mag 300, mahapit mag 400 anyos. Kay 1898 man ang gubat sa Amerikano o sa Katsila nga giabog nila mga Katsila. Apan hinumdumi anang kadugayon ang hapit mag 400 anyos, Ang ato mismong katigulangan nga nagtawag sa ilang kaugalingon nga Kristiyano, wa gani kabasag Biblia. Kay wa may Biblia sa pinulungan sa mga tao nga niabot sa Pilipinas. Ang Biblia ang niabot diri, Latin raman. Kay mo manay gigamit sa mga kaparian nga mipalukop sa Kristiyano ug namunyag sa mga tao. Latin ra. Naabtan pa man ninyo na kamong mga ako, dili pa man ko kaitiguang, apan dili na pud ko bata. 70 may akong edad. Pero naabtan pa nako ang relihiyon nga ang mga manunudlo namo sa katikista sa eskwelahan, kay public school man ko, magdili na mo pagbasag Biblia dihay panahon nga sa among eskwelahan mibutho katong usa ka sakyanang panel nga puti nga ang mga nanggawas nagkurbata, nagdaag mga kinarton, miadto sa among principal. Human sa paglugwa sa among principal, nag-anunsyo ang principal, "Ania ang Gideon's International nga panel, manghatag og Biblia," katong New Testament Bible nga gagmay nga ikaso ana dayang amo nakit-an ana dayon. Matngon mo kanang inyong gipanggunitan karon, daghan mga tao nangabuang ana, mga dagko na, kamo pa kang mga gagmay nangabuang maganing mga dagko, kamo pa kang mga gagmay. Pastilan, luuyaw eh. New Testament suod sa kumbag. Gipambuhian man, ngano man ang mga katauhan sulod sa daghang katuigan wa hatagig higayon nga makabasa sa pulong sa Dios sa ilang pinulungan. Kaya lang sa inyong kasayuran, ang kausaban nga nahitabo ni ining dakong relihiyon nga Kristyanismo ni adto ra intaw na nahitabo sa 1965 human sa gitawag og Vatican Council II. Ang Vatican Council II mauna ang katiguman nga usas kinadak-ang katiguman nga naghimog kausaban sa pamalaod ug pagpadagan sa dakong Kristiyanong simbahan. Kamo nalay sabot ug unsay buot nako ipasabot anang dakong Kristiyanong simbahan. Nianang tuiga sa 1965, sa nahuman ang Vatican Council II, gitugutan na ang mga tao nga mobasa og Biblia nga binisaya ang Bisaya, tinagalog ang Tagalog, inilocano ang Ilocano, inilonggo ang Ilonggo, binulanon ang Bulanon, kay maunay pagtugot nga mabasa ang Biblia. Pero prior to that, the Bible has circulated the world with only one language, Latin, ug ang makabasa ug ang makahubad ang mga taura nga nanagsutana nga motindog sa atubangan sa katawhan nga mosunod kanila. So akong gisaysay kaninyo ang kasaysayan sa dihang ang Biblia nawala sa mapa, nawala sa iyang insaktong lugar munang pagbangon sa Protestantismo o saray ilang tema. Pabilin tang Kristiyano pero balik tas Biblia. Muna'y tema sa Protestantismo. Muna'y tema sa Reformasyon. Gipasiugdahan ni Martin Luther ug daghan pa kaayo ang mga reformador kauban niya sa wa pa siya ug sa human na siya, milukop sa kalibutan, nagpahinumdum sa mga taong Kristiyano, Biblia ray atong sulundan sa atong tuuhan, Biblia ray atong basihan sa atong pagtuo, kay Biblia ang nagpadayag sa kamatuoran, dili ang tradisyon o ang gisugo sa simbahan. Kanang period nga 538 to 1798, nilukop ang Kristyanismo, but it was historically a not biblical Christianity. Sa pinadayag 11.4, may mipatay ra gyud sa katapusan sa duha ka saksi. Sabot pasabot ana, pastor. Kung ang duha ka saksi ang Bible daan og bag-ong tugon, naa gyud ay nakapatay sa Bible. Na na ini attempt. Gipatay yun. Abi ninyo kun sana na. Kini mao ang mapintas nga mananap nga gikan sa bungaw sa kahiladman nga walay kinutuban mo na gisultis pinadayag 11.7. Gahum ka na nga ragrepresentar sa kaaway sa Dios diri sa yuta. Simbolikanhon gyapon ang pinulungana. Di lang nako na ilitok sa inyo kay niya man tas publiko, apan madawat nato nas Bible study unsa na nga Sa Pinadayag 11:9, nag-ingon nga kining maong paglutos sa duha ka saksi mutagal og 3 ka adlaw og tunga. Ah, literal 3 ka adlaw og tunga. Sa ato pa, 3 ka tuig og tunga sa kahulugan. Kanus-a man ang nahitabo? Natuman kini didto sa nasod sa Pransya, nagsugod sa Nobyembre 26, 1793 hangtod sa June 17, 1797, kay mao kana ang period diin ang panggobyerno sa Pransya gingalan og the Reign of Terror. Unsa man ang Reign of Terror? Ang katuigan nga nalisang ang mga tao. Sa Pinadayag 11, versikulo 11 ug 12, naghisgot nga mabanhaw sila human sa 3 ka tuig ug tunga o gisapuang sila paingon sa langit, nga sa ato pa nahimo silang hilabihan kabantugan. Kinsa man ning sila? Ang duha ka saksi. Unsa may nahitabo ni anang Reign of Terror gikan sa November 26, 1793 hangtod sa June 17, 1797? Ang panggobyerno sa Rusya mideklarar di sila motuo og Dios. Diha sa Fransya nagsugod ang ginganlag modernong ateismo. Unsa may ateismo? Ang pagtulunan nga dili na motuo og Dios. Ang panggobyerno nga wala na maghuna-huna nga ang pangagamhanan naas kamot sa Dios. Mao nang Pransya. Mao na nga lag Reign of Terror. Unsa pagay ubang hitabo ni ana nga period nga 3.5 years? Ah, samas mga pulong nga babasas Daniel kalabot sa pagkabantugan ni Nabucodonosor nga miabot sa langit, maupod na ang nahitabo sa duha ka saksi nga gipatay. Unsa man diay nahitabo ni anang period nga 3 ka tuig ug tunga sa panahon sa Reign of Terror? Mao nang panahon nga ang mga sundalo nga French gipasaka sa mga balay aron pag-confiscate sa mga Bible o pagpangsunog niini sa mga daob nga gidaob sa mga sundalo sa karsada. Ma-imagine mo ang talan-awon. Ang mga kabalayan nga mituo sa Biblia, ang mga kabalayan nga naghuna-huna pag-ila sa Dios, gisaka sa martial law man eh, kanang Reign of Terror, martial law na. Meaning, ang nagahom ang kasundaluhan. Gisugo sa pangagamhanan, gipanguha ang makita nilang religious nga mga material, gilabay sa mga bintana, gisawo sa mga sundalong tuas ubos, o giduslit dito sa daob nga ilang gibutang sa tunga sa karsada. Muna, literally, that happened during the Reign of Terror. Sumala sa tagna sa Pinadayag 11.8, ang nasod nga mulaglag sa duha ka saksi sulod sa 3 ka tuig ug tunga gitawag og Sodoma og Ehipto. Nani anang panahon wa na Sodoma, dugay naman Sodoma na sunog, panahon pa ni Lot. Simbolikanhon gihapon na. Ang simbolo sa pulong Sodoma, immoral nga nasod. Sa immoral. Wa motahod sa moralidad sa Dios nga ang sex para ragyod sa duha ka tawo nga lalaki babae nga gitawag og matiayon. Ang Sodoma mo'y unang record sa Biblia kalabot sa syudad nga miyatak sa kabalaan sa relasyon sa babae ug lalaki. Kay diha sa Sodoma na record ang kasaysayan sa mga lalaki nga makighilawas og lalaki. Hinumdum mo atong kaagi ni Lot? Momento. May duha ka manulunda nga miduaw sa syudad. Kay nag-ingon ang Dios, grabe ra ang kadautan sa Sodoma o sa Gomora. Di na nako na malamoy, di ko na maagwanta. Gabaan ko na na sila. Nagpada og maglalaglag nga manulunda ang Dios. Duha ka buok. Apan pagsulod sa manulunda, nakit-an sa mga tao Sodoma, ila naman noong gisagop man dayon ni Lot. Kay si Lot umangkon man ni Abraham nga maoray Diyos nun dito Sodoma. Gisagop niya kay nahadlok siya makit-an sa mga bugoy basig ilang hud-apon ug ilang rapon. Kay mga gwapo ra pa pong mga manulunda. At tinuod yun. Igo niya nahipos ang duha niya ka dumuluong nga mga manulunda di ay nanuktok ang kalalakin ang mga bugoy sa Sodoma. Lot! Lot! Saman! Ihatag sa amo kanang imong duha ka gwapo nga mga bisita. Sa in English pa, "Give them to us that we may know them." Anang pulong "know" sa in English, mabasa nimo na didto sa Genesis Kapitulo 2 nga nag-describe sa pagkasal sa Dios kang Adan ug kang Iba, nga ang konklusyon sa human buhata si Iba o gitapad, gikasal sa Dios uban kang Adan, ang Biblia nag-ingon, "And Adam knew Eve." Ang pulong "knew" sa in English mao ang simbolo sa kahulugan nga usa ka unod si Adam ug si Iba. Usa ka unod gani, short, diretsohon ta pagkasulti, gitugot ang sex relation sa magtiayon ra, lakig bayi nga magtiayon. Dili lakig bayi nga ulitawog daga, dili lakig bayi nga dili asawag bana, magtiayon gyud. Apan ang Sodoma, laki ang ilang gusto, "that we may know them." Among gamiton kanang mga laki, nangayog laki, suko si Lot, "Oy. Ayaw, ako ning bisita, ilawom ni sa akong panalipod, ilawom ni sa akong pag-abi-abi, dili mo kabuot kanako, kay ako siya di mo kahilabot nila. Di na gyud na maagwanta ng katol sa inyong kigol ni ay duha nako kadalaga, ako ning i-release ninyo." Munang naglagot po duha kadalaga na minaw eh. Inom sumpay anang istoryaha, pagkalugwa na gid nila sa syudad, sila tulo ra man ka babae ug sa kalaki, si Lot ra man ug ang iyang asawa ang duha ka dalaga. Nahimo pa yung asin, bato nga asin, ang asawa kay nilingi man, wa man mo sunod sa sugo sa Dios. Ang nadaan ni Lot sa bukid, ang duha ra gyud niya ka anak. Muna, pag abot sa bukid, nakahinumdum ang iyang duha ka anak nga kinis papa, wa man po ni buot. Paggamit man ganita tumabugoy nga nangayo siya bisitang duha ka buok. Ato na lang ning hubugon. Pagkahubog ini, dulog ta. Munang naas Biblia ang pagdulog sa duha ka dalaga ni Lot sa ilang amahan. Nga nahimong kaliwatan sa Moab ug sa Edom, kanang mga kaliwatan nga nahimong kaaway sa Israel. Apil pa na ron kanang panag-away ron sa mga Israel ug mga kaliwatan nga gikan anang mga sanga na sa sala. Nagpakasala ang punto na kumone. Ang kahulugan sa pulong Sodoma, immoral nga nasod. Unsa man po ng Ehipto? Ang kahulugan sa pulong Ehipto, nasod nga dili mo patuo sa gisulti sa Dios. Asam na kuha ng istorya? Kadtong gipahabwa sa Dios kang Moises ang mga tawo nga Israelhanon gikan sa Ehipto aron dalhon sa yuta sa saad. Wa motuo ang paraon, munang gipadalhan sa Dios og 10 ka hampak hangtod nga nangamatay ang kamagwangang mga anak sa Ehipto ayha pag-release. Ang kahulugan sa pulong kining nasod nga mulaglag sa duha ka saksi sulod sa 3 ka tuig ug tunga, nasod nga girepresentahan sa kinaiya Sodoma ug sa Ehipto nga sa ato pa immoral ug masinupakon sa Dios. Ang French kana, France. Kay wa na sila motuo og Dios, unya ang resulta pa gyud sa ilang paggobyerno ni anang panahona, nagtudlo kinis Pransya di nanukad ang gamot sa ateismo ug immoral nga mga gamhanan nga gitawag og Reign of Terror sa panahon sa rebolusyon sa Pransya. Ni anang panahona sa 3 ka tuig ug tunga, ilang gi kuha ang asawa sa emperador, ang diktador, ilang giparid sa tibuok syudad nga hubo ang iyang maayong purma nga lawas mo'y gidisplay o gisimba ingon nga ilang Diyos-Diyos, immoral gyud. Apan ila sang gipang-confiscate ang mga Bible ug ilang gipangsunog. Adunay dakong linog nga may uyog nga nakagunob sa ikanapulog bahin niini. Kini nagsimbolo sa Europa nga nabahin sa 10 ka nasod, diin ang ikanapulo mao ang Fransya. Sa Fransya gidakop ni General Berthier ang Santo Papa. Ug sa Fransya sab nahitabo ang dakong inihaway sa San Bartolome. Unsa man ang inihaway San Bartolome? Ang mga Kristohanon nga nagtamod sa Biblia gipang-ihaw sa mga tao tungang gabi. Pagtingog yun sa kampana sa San Bartolome. Mabasahan man ninyo ni sa kasaysayan. Aron sayon nga research, sa Google na lang mo. I-type ninyo sa Google, "Massacre of Saint Bartolome." Bartolomeo may ka. Pinulungan na na sa in English. Bartolome na sa ato ah. Ug inyong mabasahan diha, mauna ang panahon nga linibo ka mga Protestante nga nagtamod sa Biblia ang giihaw sa wa ra gilaing hinungdan. Ang ila ra gyud pagtuog Biblia. Grabe na nga kasaysayan. Naana, dili ning ato tumo-tumo kay nagisgot man tag mga hitabo nga nahisulat sa mga panid sa kasaysayan. Ang Pransya mausab ang dapit diin anaa nanukad ang modernong ateismo ug ang modernong komunismo. Ang reign of terror sa Pransya mipasiugdag sinunugay sa Biblia, miusab sa kalendaryo. Kanang 3 ka tuig ug tunga, giusab nilang kalendar. Ang kalendaryo 7, 4 man gyud ka semana ang buwan nga tag 7 ka adlaw ang semana. Giusab na sa reign of terror. 3 na lang ka semana ang buwan, tag 10 ka adlaw ang semana. Nun ay na-record sa history. Apan wa na musalir. Kay pagkahuman sa 3 ka tuig ug tunga sa 1797, pagkahuman sa reign of terror, dayong kamatay ni Napoleon Bonaparte, nibalik sa normal, nibalik sa 4 ka semana ang buwan, 7 ka adlaw ang semana, mibalik sa ingon anang atong kalendaryo karon. Wa madayon. Wasad matiwas og patay ang Biblia nga ilang gipanunog kay nianang human sa reign of terror, nagkadaghan na hinuon ang kopya sa Biblia sa dihang naimbento ang printing press. Pagkaimbento sa printing press, ang unag yung produkto nga milugwa sa pinatik nga makina, Biblia. Ug human ni ana, ang Biblia wa na mulusad. Siya na ang primerong numero unong pinakadaghag kopya sa tanang basahon sa kalibutan. Tun-i ang kasaysayan sa masakir sa San Bartolomeo sa Francia. Tun-i ang kasaysayan sa reign of terror. Tan-awon ra gud natong paagi ni Satanas. Nganong gitudlo niya ang ateismo? Unsay ateismo? Ang ateismo nagpasabot way pagtuo sa Dios. Unsa may tuyo sa yawa? Kung wa na'y pagtuo sa Dios, nan ang tao di na mutuo nga ang tao gibuhat sa Dios, evolution na kibali. Dili na creation. Na og wala na'y creator, wa na'y naglalang, na wa na'y kahulugan ang Sabado. Kay ang Sabado gibutang man na sa Dios aron ang tao mahinumdum nga hinigugma ako'y nagbuhat nimo. Mo man ay kahulugan Sabado. "Remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shall thou work and do all your work. But the seventh day is the Sabbath of the Lord your God. In it thou shalt not do any work. For the Lord God made you." Ang Ginoo nagbuhat nimo. Ang hinungdan sa atong pag-observe sa Sabado, kay giila nato ang pagkamaglalalang sa Dios. Mao na hinungdan sa Sabado ang pag-ila. Na kung di na ta muilag creator, di wa na'y tahod Sabado. Na kung wa na'y sa Sabado, sa ato pa wa na'y pahulay. Wa na'y pagsimba, wa na'y pagampo. Na kung wa na'y pagampo, sige na lang kalihukan. Na kung sige na lang kalihukan, wa na maghuna-huna ang mga tao Diyos. Tanawa ra ninyo ning mga tao nga panginabuhi, panginabuhi, panginabuhi na lang. Wa nagyoy panahon sa simba. Wa nagyoy panahon sa ampo. Ngano man? Kalihukan, kalihukan, kalihukan na lang. Negosyo, negosyo, negosyo. Asinso, asinso, asinso. Wa na'y panahon para sa Diyos. Muna iyang estratehiya. Atakihon ni Satanas ang duha ka institusyon. Unsa may duha ka institusyon? Pagsugod Diyos kalibutan, duha ang gipasiugdahan sa Diyos sa tanaman sa Eden. Number one, gipasiugdahan niya ang pamilya. Gikasal niya si Adan ug si Eva, unya gisugo niya, "Sumanay kamo sa tibuok kalibutan." Didto na sa tanaman sa Eden. Duha pa sila kabuok, apan gisugo na sa Dios, "Sumanay kamo." Gipasiugdahan sa Dios ang pamilya sa tanaman sa Eden. Unsa pa ang gipasiugdahan sa Dios tanaman sa Eden? Ang Sabado. Kay sumala sa Henesis 1:31, pagkahuman og buhat sa Dios sa langit ug sa yuta ug sa tanan nga ani-ani ini. Henesis 2:1 hangtod sa 3, gisultihan ta nga gipanalanginan sa Dios ang adlaw 7, gibalaan niya kini ug mipahulay siya ning adlaw ug miingon siya, "Tao, akong gibutang kining adlaw aron ikaw mahinumdom nga binuhat tara ka." Mao nang Ezekiel 20 versikulo 12 ug 20. "Gihatag ko kaninyo ang akong adlaw ipapahulay aron kamo mahinumdom nga ako mao si Jehova nga inyong Dios, aron ikaw mahinumdom nga ako ang nagbuhat ninyo." Ang paghatag sa Dios sa adlaw ipapahulay, pagpahinumdom niya nga binuhat ra ta niya, mao po na hinungdan nganong di ta angayan mo simbag lain, kay siya ra may maglalalang, siya ra po'y manluluwas. Duha ka hinungdan sa importansya sa Sabado. Kanang duha, pamilya ug adlaw igpapahulay kun Sabado. Gipasiugdahan na sa Dios sa tanaman sa Eden. Mao po na'y giguba sa panahon sa mangitngit nga katuigan. Nakita na nimo ngano nga kining duha mo'y tumong sa atake sa yawa karong panahona. Pamilya, giguba sa yawa. Gibungkag ang panagtiayon, gibiyaan o ginikanan ang kabataan, guba ang pamilya. Og ang adlaw igpapahulay, gibutangan sa mga tao sa laing adlaw nga dili mao ang gisugo sa Dios. Katapusang mensahe sa manulunda ang pinadayag 14:6 hangtod sa 12. Gitawag kini og walay katapusang maayong balita nga iwalis tibuok kalibutan, tulo ka manulunda. Unsa maning mga waliha? Mulukop kini sa tanang kanasuran, kaliwatan, pinulungan ug katawhan. Ug mao ni katapusang mensahe nga madungog sa mga tao sa di pambalik Ginoo. Kaning mensahe sa tulo ka manulunda. Unsa man una? Ang unang bahin sa mensahe gitawag og walay katapusang maayong balita, pinadayag 14:6 ug 7, nga nag-ingon, "Kahadluki ang Dios, ihatag kaniya ang himaya, kay naabot na ang takna siyang paghukom, simbaha siya nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa mga tuburan sa tubig." You see, gipabalik ta sa paghinumdum nga ang pagsimba ug wa nay laing simbahonon, ang Dios ra, ang iyang pagkamaglalalang, Sabado man na. Kay mao man paghatag Sabado, dumduma nato nga hinimo ra ta niya. Wa na po tayo laing simbahon, kay wa may laing naghimo nato. Wa po laing nagsustenir kanato sa kinabuhi. Wa laing naghatag kanimog hangin nga imong giginhawa. Wa laing naghatag kanimog tubig nga imong mainom. Wa laing naghatag kanimo sa pagkaon nga imong gihatag. Kana ba yung mga butanga? Mahal ba yan, ha? Hangin? Di nagani ka kaginhawa pareha atong COVID nga maghuot na imong dughan. Pansakan kas makina, tag 9 mil ang usa ka tangke. Ah, 12 oras nga gamit, 9 mil. Grabe, no? Mahala des hangin ug butang og presyo oy. Pero ang Ginoo naghatag nimo og hangin bisag wa ka nangayo. 24 ka oras kada adlaw gipaginhawa ka niya, wa niya butangig switch ang imong blawas nga moingon ka, "Moginhawa na pud ko, i-on ko na ning switch." Wa. Bisag matuog ka, gipaandar sa Ginoo imong ilong aron makaginhawa ka, libreng hangin. Pero tao na imong gahom sa hangin, bayran na nimo eh. Sud naman nila tangke. Tao na imutigom sa tubig, isod botelya, napalit ka na. Pero Ginoo, pangayo eh, tuas tuburan, tuas sa sapa, tuas ulan, hatag ra. Ingon anang gibuhat sa Ginoo, mao nang angay nato siyang dumdumon. Ug ang Sabado mo iyang paagi ana. Kaya Sabado, pag hinumdum nga siya'y naghatag, siya'y naglalang. Ang mensahe sa ikaduhang manulunda, nag-ingon, nagunob na ang bantugang Babilonya nga nagpainom sa bino sa iyang kaulag sa kanasuran. Simbolikanhon gihapon intag na. Wa na may Babilonya sa katapusang panahon. Wa may Babilonya ron sa kalibutan. Kadugay na sa Babilonya, pamahon pa man na sa ni Nabucodonosor katong gigunob ni Cyrus ni atong 505 BC. 539 BC rather. 539 BC. Dugay na. Wa na Babilonya. Pero nganong naa may Babilonya sa katapusang panahon? Relihiyoso nga kalibog ang kahulugan ni ana. Kalihukang relihiyoso nga milukop sa kalibutan, nagtawag sa ilang ngalan Kristiyano, pero dili na Kristyanismo ang pagtulunan. Ngunit kahulugas Babilonya. Ato pa nang detalyihon sa sunod semana kay naa man tay topic sa pagkagunob sa Babylonia. Ang ikatulo ka manulunda, kay ang ikaduha nag-ingon man nagunob ng Babylonia, pagawason man ta sa Dios gikas Babylonia. Unsay kahulugan ng gawa, gumuwa kamo gikas Babylonia? Ayaw na mogpabilin sa makalibog nga relihiyon. Kristiyano ngalan pero dili na Biblia ang gisunod. Mao na'y makalibog. Kristiyano ang pagtulunan pero daghan na gituohan nga di na gikan sa kasulatan. Gumuwa kamo kaniya, mga tao, aron di kamo makaapil siyang kasalanan, di kamo makaambit siyang hampak, kaya ang bubuan sa Dios sa katapusang pito kahampak, ang nanagsimba og nidawat sa marka sa mananap nga mapintas. Mao na ikatulo ka manulunda. Ang ikatulong manulunda sa Pinadayag 14, usa ka bugat nga pasidaan sa katawhan sa kalibutan. Kung adunay musimbas mapintas nga mananap, mudawat sa iyang timre kun marka kun silyo, siya magainom sa bino sa kapungot sa Dios, ang pito kahampak. Humanon baya gyud sa Dios ang iyang buhat diri sa yuta? Sa Pinadayag 14 versikulo 14, gisgutan kita nga human mulukop sa kalibutan ang mensahe sa tulo ka manulunda. Ug by the way, simbolikanhon man na apan apil sa kahulugan ni ana ang pag-abot sa ebanghelyo, ang pagwalis maayong balita nga midangat kaninyo dinis masgad ug miabot kaninyo diha kung asa man kamo karon nagpatalinghog sa atong programa. The three angels' message is reaching out to you like what the Bible says, in a loud voice, sa makusog nga tingog. Ang magwawali, sustinihan ra man pud sa Ginoo ang iyang tutunlan aron siya makawali sa lanog. Ang pagbalik ni Ginoong Hesus, mao na'y Pinadayag 14:14. Naglingkod sa trono, nagdalag galab sa pagpangani. Simbolikanhon gihapon nga pinulungan nga nagpasabot nahinog na ang iyang gibin, gi, sabwag nga binhi sa kalibutan. Unsa ang binhi? Ang mensahe sa maayong balita sa kaluwasan. Nangahinog na na, nangakabig na ang mga tao, nangausab na ang mga dautan, ang mga bisyoso mibiya nas bisyo, ang mga kulat, ang mga mangulata nga bana muhapuhap nag-asawa, ang mga kawatan nga mga tao mao nang hinuoy nagtunol sa itabangay nga lain tao, nangausab na, hinog na ang kalibutan, gisimbolo sa gigalab na ang hinog nga alanihon. Mao nang Pinadayag 14, versikulo 14, paingon sa 16. Misaad ang Diyos nga human sa mensahe tulo ka manulunda, wala na'y makapugong kaniya sa pagbalik diri sa yuta sa pagkuha sa mga linuwas. Roma 9:28. Tapuson niya ang iyang buluhaton ug hamub-an niya ang panahon alang sa mga linuwas. Ato po nang gibasa di sa Mateo 24, versikulo 22. Apan nganong daghan man unya ang mga laglag ug mga wala panahon ni Kristo? Nga gilukop man di ay ang pagwali sa tibuok naong sa yuta, nganong daghan man ang mga laglag? Sumalas Biblia, Oseas 4:6 nag-ingon, "Ang akong katauhan gilaglag tungod sa kakulang sa kahibalo." Kay ila mang gisalikway ing kahibalo, isalikway sab sila sa Dios. Sa may buot anang isalikway ang kahibalo? Naa na ang kahigayunan nga makadungog. Naa na ang magwawali. Gi-loudspeaker na ang mensahe. Gilukop na sa mga kabalayan ang pagdala sa pulong. Apan ang mga tao daghag katarungan, "Di lang ko. Wa ko'y panahon, busy ko." Unsa giingon sa Biblia? Ang akong katawhan gilaglag tungod sa, in English pa na, willful ignorance. Tinuyo nga pagkawalay alamag. Tinuyo nga pagkadili mahibalo. Naanay mo pahibalo, ingnon, "Di ko ganahan maminaw." Naanay magpahibalo, "Di ko interesado." Naanay magpahibalo, "Daghang butang. Mas importante nako kaysa imong gidala nga pulong, kaysa inyong giwali nga pulong." Ana ang hinungdan sa kalaglagan sa katawhan sa kalibutan. Apan ang mga karnero sa Dios, bisan ang wa pa sa sulod sa iyang turil, Kinsa man ning karnero si Joab, wa pa sulod sa toril. Mga tao nga tua pas ubang toril, simbolikanon gyapon ang toril, mga relihiyoso kana nga pundok, usara giya sa Dios, matod pa niya sa Juan 16, "Usara ko ka magbalantay, usaray akong toril, apan duna ko'y ubang karnero, tua sa ubang toril." Ambot niya ipasabot, usara siya ka magbalantay, usara iyang toril, apan ang iyang mga karnero nga tuas ubang toril, panawgon sab niya. Tawgon. Mao na ingon niya, Juan 16. "Ug sila magpatalinghog sa akong tingog og mosunod kanako," matod pa niya sa Juan 10 versikulo 27. Ang iyang pinulungan nag-ingon na. Kung basahon ninyo ng teksto ha. "Ako ang maayong magbalantay sa karnero. Nakaila ako sa ako ug ang ako nakaila kanako kay sila magapatalinghog sa kong tingog ug sila magasunod kanako." Mao nang mga karnero sa Dios dili kay maminaw lang, musunod gyud. Kini nga mga pulong gihatag kanato sa Dios ug ato kining dawaton ug padayunon sa pagtuo. Mao na giingon ni Pablo, ni Mateo, aron mabatna nato ang tibok og hingpit nga kalipay sa kinabuhi sumala ni Juan sa Juan 15:11. Gihatag kanato sa Dios ang kaluwasan ingon nga libreng gasa. Ang imo ra gyung katungod ang pagdawat. Apan ang imong pagdawat nagsimbolo alagaron nimo siya. Salamat sa Dios nga mao ang naghatag kanato sa kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Kristo. Nganong gigamit man ang pulong kadaugan? Kay kung mudawat gukas kaluwasan, daghan ang gustong muilog nimo. Layo sa Dios. Bisyo, gana, ang imong hilig kaniadto, ang imong mga gipangganahan gyud buhaton apan supak dahil sa kabubut-on sa Dios. Kanata na mahimo nimong karibal. Apan kung imong palabihon ang Dios, siya andam sa paghatag kanatong kadaugan batok sa tanang babag pinaagi sa gahom ni Kristo. Imo karon ang bulawanong kahigayonan sa pagdawat kaniya. Mangutana ko ninyo, kung kamoy hatagan sa kaluwasan, unsa may inyong palabihon? Kanang mga butang nga gigamit sa kaaway aron di mo mudawat kang Ginoong Hesus, or palabihon ba ninyo si Ginoong Hesus ug dawaton nga inyong manluluwas?